Hello guys, majong hapon natang tanan. So karong hapon na guys, hapon ako naka-vlog kay daghan lagi ko gikakuanan kay day iro nga namatay dari gipatay guys. Gipatay kay gibunawan man kay ning gawas man nagutok. Naluoy gajig kur kahila ko nagtan-aw ja. Gilubang na raman namo dari sa ubos. Wa mi kay bog 15 nagpatay kay dari na mas kuan krusada. Ja. Da. Dala mo gilubong. Dari bata dia. Ag sinanay de wa ning atin og meeting wa pa na uli. Inja ako mulakaw koron kay mo palit og isda. Tan-aw kog isda datog na bay sabunan kay wa misudan. Haya si hi ka nga sa kanila. Wag mo na isubo yung kamay mo. Kasi madumi yan ka naghugas. Ilang taon ka na ba? Ilan ba yan? 5. Ikaw, Lexi? 6. Dito yung... Huwag mong anuhin yan, uy. Nandyan yung aso dyan. Nandyan yung aso dyan. Doon ka jug iro. May batasan ag kuan magabaan pa gabaan lagi. Ag iro ora ba ditong among sinagup dari kay gi tuwa-tuwaan natong nanay ja. Itoy pa to si Jadari pa. Itoy pa to si Jadari pa guys ja. Sige magtuwa-tuwaan ni nanay mo tong ning dako na si Ja. Arang luod ja kaadyo kay ning gawas ag utok nagkadugog. Ja pa jud ang gibubuan og tubig guys kay basig kaingan kog maulian pa. Ja kay wa naman. Naghangos naman. Ja pagbalik na ho kay nagkuha man kong ati Ali og ni Aliana. Kay kami silang simba. Pagbalik na ho na. Matay na jud si Ja. Arang luod ja kaadyo. Basa yung Dan na focus garden kay mao din yung kuanan sa hong mga kastresan ba. Huwag ang stress. Ang gikuha guys kay kuan balikog. Uy. Gibubuan na din ning kuya mao nang arambasaan na. Gani salamat po sa Ginoo kay ning uwan. Uy, sabi ko sa inyo eh. Sunod na ho. Yan alaos lagi niya. Agbunga da. Gikaw mau ni gikawatan? Nalaos na dako narabag bunga. Ya dako na ya. Nalaos. Mulian pa ka na. No. Di na maulian? Ag. Okay ni ni. Apa benih ya? Di way labot na na speakers. Ay lintek. Na manay pidaghang pusto nonon. Dio. Mamatay. Talaga tong yasin to. Mo ni lami pagkabuo-buo kay ara ka basa ka jo. Dara pidag ko ya. Amo na pa ning isuroy, tag 80. Kinsa may mo kompra? Di daghan naman day dagko. Di sini bi ka kilo tong una no. Daghan na ni ron. Wag alaya Ako rabitan. La, sige. Mapalo ka talaga ngayon. Saway ka talagang bata ka. Ngita siguro lami. Hala, lami lagi rin kitambok. Tambok nga busok. Na. Atang ibalik kay kuan. Makan-us kuan. Mananaps. Tapo dia. Daghana nagdagko. Wop! Ay, gamay pa. Sometimes I panhaas assembly meeting oy. Gapon kay ako may meeting karon si nanay na pod. Kay di ko ganan mo meeting nas putlong kam kay katibukan daghay tawo mahiya ako. Nahirapan ako sa kalisod. Dako pod. Mato pa ko sa merkado guys kay wa misudan pa ni hapon. Dapo dako. Daghan ni sila. Halos tanang punuan daghay dagko. Dako pod. Panda na pagkada ni panda.
Mato sa kusmerkado guys, palit kong sudan. Dara, isdang ba o budloy. Dara, kani man to ang gipalit pedas naging adlaw kaning isda na. Asa ni isda ba? Lami mo na dyan unan. Itong giunang nanay, nahurot tapod ganina. Lami na dyan unan, si nanay mag-unan kay lami. Kari siya sa bawon bago. Di bagong manok da. Maakin kini og agtag-iza matog balin siya. Mangnabong nako. Right. Dara tay bagong manok, manguanta, mangsugal. Ha? Huy, wag. Ay, naku. Salupin ko na ba katong pampusta na iba? Ina, kuya Ajay ka. Dali mo yung plastic dun kay titiray mo ka. Sige na. Saan? Hingin mo ka papa mo. Kasi gamitin. Ada sa ako, tiwas ko dari. Natay bagong manok, ret. Labodo, ala, nanurok nagkuang nanay, oh. Gipang tanam nga bulanghoy. Kani may kananay nagadid niya kasi dahil nagtanam. Ha, mag-plastic be? Ay, ayan oh. Bigay mo kay Tita Tire. Maghanap ka talaga ng sakit sa katawan mo. Kasi mo na doon. Aradaga nagdagko. Pagalitan ka talaga ng papa mo. Balak sa buhay mo. Mahong isda pa ang kamot. Hindi ko dari kayo. Wa ko'y panghunan. Hindi ko dari. Halar ang dagko alagiri. Aguroy. Wa palagis mother na uli. Na uli na mo kugik kag Alicia. Halaw! Ginoo ko kulbaan ko kani ko. Hala dako alagiri. Nang gitapat ag mga magko. Aray. Hay na mapalit. Nganong ning nangha man ka? Pakapini kay Luoy. Pag umangkoy, ginugin sana ba ni jung silupin kasabaan mo dang kuya? Nada to ibabaw mo. Katong pugtot. Katubang putot, tara to babaw. Putot nga tambok. Na bitaw, tas ibabaw. Nasamad ko. Tara nga na, Alexei. Ay, di na ka napalitan og mag-Yakult, awa. Tara nga. Ikaw may maguwang, ikaw magtarong. Sige na. Sige na. Di magbinad. Bah, nagsalita ang tsakadal. Maglibog mo tag kasi kuha undan. Lakaw na, be. Buang pa kuno ni. Saan po na rin harvest? Kuha ka na pwede na eh. Adaw na. Tapos ibabaw po dagko. Kuha ni lagi. Lumon-lumon na ragod na, be. Basta kayo balik na dari. Hindi pa rin. Bakit anong ginawa mo sa plastic? Bakit ginulo-gulo-gulo mo? Ginugulo-gulo mo? Bad ka talaga, be. Kasi. Oh. Ha? Dai isa dari dako. Na isa na lagi na putot. Tas kinaunhang linya. Why batasag nakos iro di ko kamupos iro. Naluoy ko. Ato na ibalik dito sa inyong ikuhaan. Kung dis nagikuha niya si ato na iuli. Luoy jud ka jud iro guys, wajud ko kamubuon, kahila ko nagtan-aw kay. Kaning iro mo ra ragod pud nagtaw. Kay og nara ba pud nay mahimuslan pud nato iro kag nay tawo mangusig, nay kawatan. Wala nakuwangan nagamang iro daari. Kay patay man. Gabaan pag nagpatay, kuway batasan. Agpalit siya kay wajud nakuanan kay kawatan namatay jud siya. Yo na jud siya mo kuan salir. Ya peda ke nakit ing terag. Apa deh? Pagkan magkajog dagko dari. Ay magdagandagan liksi kay gabi na. Sibog be.
Wapas na nauli hapon na. Si nanay kay panagsara man na masakay sa motor kay pasak dyan mo balibad man kay sakit ko gabaling kawang kay taas ko no kasug ang motor dake naul dake nami tanawog ko ano kabasakan. Hoy, insa tay mong gilabag Aliana? I saw you. Ay, sayo! Hindi pa rin malimut ang... Oh. Sakto na. Ese! Imong gikuhag putot? Si. Si. Imong gikuhag putot? Ag putot ba imong gikuha? Tagos. Pilam day ka kilo? Sakto na na. Hoy, mga bata, di na magkilabot ko no kaya nagibutang si kuya. Sakto na niya. Unang kabuok niya. Unang bari anak kuha. Kuha sa gasaka. Kuha sa salpin ni sika. Kuha sa kabuok. Birha. Kana ra sa pangaraga. Napay. Kari na silig na. Diha sa na. Naman ay duha nga eh. Tepo kaya na tepo ka rito. Sakto. Diha sa lagi ni. Isa sa kuwan. Diha sa na. Kami kuha na ra ng kuya. Dad ag cellphone be. Taguin na silikaw. Ambi na, silhig bare re gunting man eh. Taguin na kay tagma. Tana kay muli na ta kay nagi ko ang gihi buhati kuya diha. Mabitik mo patay din nang way samad. Hoy. Uli na mi kay hapon na. Thank you for watching guys. Mama!